Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mike. 38 anyos. Single. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa motor nga ako nga giabangan nga na-impound ug ako na hinuon maoy na problema ini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong, papasunod kang papas bukid. Alam ko no? Emergency ko na. Oh, dili ko makadali-dalig adto eh. Kay wa ko'y motor. Ang hapang na lang pod. Na may bagong abanganan sa lungsod. Mangayo lang ko sa mong ID, sir. Dira sir. Kining pwede ra ning humid sir? Pwede ra, sir. Valid naman sad na. Ug palayon lang kong pirma sa contract, sir, ha? Sige sir. Asa man kini? Kana, di na dipita, sir. Kini dapita sir, kini. Pirmahin lang palihog. Mala sir. Okay, sir. Thank you, sir, ha? Sige, pwede na namang kuha ko ng unit. Pagdali ha, kay ganyan na itong nasigig pangitos papa ni mo. O lagi, igna lang nga padung nako. Buang ay. Di magtanaw ay. So ka, break ka kalit. Mi break ko kay mihuno magkalit ang nasa kong atubangan. Ikaw unta nga nasa luyo mo ay nagbantay unta nga dili ka makabundol. Bida eh. Dito mo sa kung kita-kita na. Eh, pulis ay. Dito po sayon eh. Hayan mo lisensya. Yara ma'am. Ang imong rehistro sa motor. Hayan man. Edit ma'am. Yara ma'am. Uy, expired naman ng imong rehistro. Unsa ma'am? Sir, ikaw may nasloyo. Ikaw may makabayad ini. Tagil ko sa mong number ba kay i-transfer ako kwarta. Sige. Og ikaw, Sir Mike, kinalan nga among i-impound ang imong motor. Unsa? Na-impound ang motor? Oo. Man day rehistro ng motor nga imo gipadan ako. Sige, sige. Lukatan na ng motor. Unsa? Ako'y mulukat ini? Recorded by X Thunder Gaming. Sayop sa ginakudaan nga wala ko ma-check daan ang rehistro sa motor nga ako nga giabangan kung expired ba ni o dili pa. Og sadyang na-impound na, wa ko'y plano nga mo'y mubayad o mulukat sa motor nga akong giabangan.
Mao nga nagmanggahi gid ko. Og unya, Nya, unsaon man na nimo ron? Nga sige man nagpanawag ang tag-iyas motor nga dili gid ko na siya mulukat sa na-impound nga motor. bahala siya eh. Yabitan ni sa nga ano nga na-impound. Magpaabang siya motor, nya expired ang rehistro. Unya, ang bayad sa kabundol nimo. Nakabayad na nimo. Di tuod, no? I-check na ko sa phone kung nasend na ba niya. Tanawag pila gipada. ₱500? Unsa? 500? Nya mara na ihatag nimo ni Sir Bibot. Oh, wala ko mahimo. Sa man nga mo ra ba gipada? Bisag pakiton pa nako siya sa cellphone kung pilay gisend. Na, sigurado gid ko nga masuko gid og samot si Sir Bibot ana. Kinsa ba di masuko, ana, ha? Pagkamay na ng 500? Yawa dyaw kibog pil, magasto na ko ana sa pagpaayo sa likod sa motor nga nadumbulan. Sir, na may number niya, sir. Ako lang na ihatag nimo para magkontak kay mo. Ha, dili. Ikaw ay pakigsabot adto diya. Ikaw may nagdasa motor pagkatabo adto. Kaya kung dili mabalik na ako ang motor, kung dili ko bayaran og sakto, dili yun ako iuli ang ID nimo. Unsa? Siya ko sa una ko, di magiging mo tubag. Saan man ako pagpanangil ini? O, kung mauna, pagahiay mo. Basag dito Sir Bibot oy. Tan-awon tag kinsay dili maproblema nga wa niyang iyang motor. Lukaton gito niya kay pang negosyo baya to. Sige. Paaboto lang nato kung kanusan niya kuhaon. Tulo na kabuan ang milabay. Pero wa pagibalita. Nakuha na ba ka niya? Adto basig nakuha na niya. Ano saan makuha na nimong imong ID? Huwag yan po na kuha Unsa, sir? Bahala ka. Basta kay dili ko mong gasto para sa pagkuha adto. Ngano? Wa ka ba makabasa sa kontrata? Ang gibutang man na dito nga kung unsay may tabo sa motor, imo nang tulubagon. Unsa? Was din mo basahang kontrata? Diretso na lang akong pirma labi na kay nagdali ko adto. Pero kanang bahin sa ID. Di na pwedeng dili-uli. Uy. Mao gani. Ya unsa unta man nga dili man gid niya ihatag. Kung dili na ako makuha ang motor. Wala bagi ko'y kwarta diri. Ay nagdugay-dugaya ba eh. Kay, suway na buko na sa una. Dugay na kayo na ako nakuha eh. Nagkadako ang akong bayranan. Ang simple ra kaayo nga pagpangabang og motor nauli sa usa ka problema. Ug dili ni pwede nga baliwaon labi na nga milabay na sad og pila ka buwan kining isyu ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ako mo inaatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadumbulan ko. Ug nahibaw-an nga waday rehistro ang motor. Hinungdan nga na-impound ni. Ako ba din ang obligasyon nga mo'y mulukat sa motor? Ikaduhang pangutana. Ang nakadumbol nako, igo lang nga mihatag og 500 pesos. Og karon nga kung tako nako, dili naman mo abang. Naabay paagi para nga magkaatubang mi pag-usab. Kay dili gyud igo ang iyang gihatag. Dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray ibayad. Ug wa sige ko'y kwarta nga ikatapal. Ikatulong pangutana.
Tuwa sa tagiya sa motor ang akong humid. May usa ka requirement sa dihang miabang ko sa motor. Og tungod kay na-impound ang motor, yang giingon nga dili ko nun niya ihatag balik ang akong ID. Pwede di na? Ikaapat og katapusan. Tulo na kabuan sukad nga nahitabo to. Ug hangtod karon, wa pa gihapon makuha ang motor. Matod pa sa kong amigo nga magkadugay kuno, magkadako sad kuno ang bayranan sa paglukat sa motor. Tinuod ba na? O pila masab ang tubo ni ana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mike. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog ang inyong madungog. Ako'y muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga medical nga mga pangutana, di ta mag-uol kay naagyod si Dr. Rene Obra para sa ato ang mga medical nga mga questions, no? Mao na, ayaw na mo pagdugay, ayaw na mo pagduha-duha, di maikog, di maulaw. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Thank you kayo sa tanan atong mga likers ug followers, no? Sa ato ang Facebook account, sa mga naminaw nato sa YouTube, labi na sa katunaas gawas sa nasod, pero padayon nga naminaw nato, daghan kaayong salamat nga wa gyoy pakyas, way sipyat, solid gyud kaayong tigpaminaw nato sa ato ang programa. Kini ang Akong Suliran. Please like and follow kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Sa mga wa pa nag-like sa DYHPRMN Cebu, more than 1 million followers ta. Naa din ha, mapaminaw nato ang mga nagkalain-lain natong programa. Matag adlaw, gapadayon gyud no ang ilahang ang ato ang mga programa nga atong gipaningkamutan nga maabot sa katawhan sa mga lain-lain nga dapit, including kaning ato ang programa. Dili ra gyud sa radyo. Lahi na gyud ang technology, guys, no? So, please like and follow. And of course, no, please like and follow Elaine Tantenko Bathan. Og na ako'y bag-ong page, guys. Kaya ako nang ilahi ni kaning mga legal nga mga points akong gisugdan sa Facebook page nato nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Please kog like ug follow also, guys, kay magsugod ko hinay-hinay post og mga legal nga mga explanations ug legal nga mga discussions dito, no? And hala, busy kayong syudad sa Sugbo tungod sa ato ang pagselebrar sa kapistahan, umaabot nga kapistahan sa ato ang balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor natong tanan din ha. Og salamat no nga grabe kadaghan no ang katong sa walk with Mary, no, Walk for Jesus nato nga mga pagsugod pa lang. Grabe, pinakadaghan ko no to, guys, no? So, pamatuod yun ni sa kalig-on sa ato ang pagtuo o pag-ampo, no? Wa gyoy kumo sa ato ang mga giagian, no? No, kanang lain-lain yun, all walks of life will say nga despite sa mga dilubyog, sa mga trahedya nga atong giagian, naagyod kay hugot nga pag-ampo o kibawta nga naatay dalangpan ang Senyor Santo Niño. So Viva Pit Senyor naton din ha, padayon lang ta, pasensya gamay sa traffic tungod sa kadaghan gyud no nga mga deboto. No, langtod pag yun ni hangtod sunod semana ang ato ang traffic diri sa Syudad Sugbo, pero sagdi lang kay it's worth the sacrifice. Letter sender na to karong adlaw, tawgon na to sa pangalan nga si Mike. Gipadani niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Punto legal ni namong gud siya motor nga giabangan unya atong nasinati sa drama nga agoy nadakpa na impound, no? Nangabang man ni siya, no? Muni iyahang pangutana.
Siya manggugunoy unang pangutana, siya mooy naatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadakpan siya na timingan nig checkpoint og nahibaw-an nga wa di ay rehistro ang motor. Hinungdan nga of course na impound ni. Ako ba di ay nang obligasyon nga maoy mulukat sa motor una sa tanan. Ang tag-iya maoy na ay obligasyon, no, ang tag-iya sa sakyanan maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa motor. Ug iya man ganinang ginegosyo og pagpaabang sa mot nga iyahag yun ng kanang kargo nga iyang siguraduhon kay nagbayad man mog sakto nga dili magkaproblema ang inyong pag-abang ug paggamit sa motor. It goes without saying nga kung kinsay tag-iya nga nakarehistro didha sa Certificate of Registration or CR, maoy obligado nga moparehistro matag tuig sa sakyanan ug magkuha pod og insurance maski kanang third party liability. Dili ikaw nga nangabang kay igo raman ikay nangabang, kalibutan baday nimo wa ni rehistro nga ang nagpaabang mampud siya og sakyanan nga way rehistro, di ba? Or nagpahibaw ta siya daan nimo nga wa ra ba nay rehistro mo abang kag padayon o kay kabaw kadaan ana aw kana lahi, that's another story nga nili kay unta kag kanang checkpoint no unsa pa. Pero ang tag-iya gyud guys ha, Sir Mike, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa iyang sakyanan. Ikaduhang pangutana, ang nakadumbol nako, igo dili ni checkpoint, oy nabundol na dumbolan day ni. Igo rang ning hatag og 500 pesos ug karon nga kontakon nako dili na mo tubag, naabay paagi para makaatubang mig usab. Kay dili gyud igo ang iyahang gihatag, dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray bayad ug wa sad kuy kwarta nga ikatapal. Okay, kani manggong mabanggaan ta ba? Usually ang dapat yun no magtawag yung tag-pulis kay para ma-check kung kinsay party at fault, kinsay sad-an. Kay kung kinsa to'y sad-an, maug yun untay mo bayad sa damage pagpaayo sa motor o kung nasamdan barong ka, napiang ka, nasprain ka, ikaw yun. Siya yun na ay liability. Na mo ni gamit nganong atong ipapulis no or atong ipa-CCTO ito ipasitom kay para ma-check kung kinsay sad-an. Kay kung kinsay sad-an mo may manubag. Now, naaman to'y pulis dito sa atong napaminaw nga drama. Wa mo na ko ni nabasa ang nabasa ang kaning suwat no unya. Naaman to'y pulis. So, ang akong pangutana, unsa may nakabutang sa police report. Kay kung naatoy pulis, kay niya naman to, no, nga, ang police report, mo gito'y ato ang basihan kung kinsa gyo'y sad-an. Wa manggod ta kakita, wa po nisulti sa drama kung kinsay nakingon sa pulis, no, sa ilang base, ilang investigation kung kinsay sad-an. Kay kung ikaw, kay labaw na ikay nasliko, dili pod. Usual, pero di mo sa na mo follow all the time. Pero, kasagaran yun namang gud tatay dapat keep distance no pero dapat ang police report may mo pamatuod para makibaw tag unsay basihan sa pagbayad. Ikatulong pangutana tuwa sa tag-iya sa motor ang akong humid maoy usa sa requirement sa dihang niabang ko sa motor ug tungod kay na-impound man ang motor iyang giingon nga dili kuno niya ihatag pagbalik ang ID pwede ba good day na dili dapat kay wa man kay sala no nya iya man ang sala nganong na-impound kay di man na ma-impound kung nakabangga lang ka dili na ma-impound ang motor Mike no na-impound siya tungod sa iyahang sala nga wa niya giparehistro ang iyang sakyanan nga siya may tag-iya so dili unta nya kanang humid ID ba ay iyahan na lang na oy pagkuha na nito affidavit of loss pagpakuha na bagong ID di man kana niya ihatag kana og dili gani ipabarangay na siya pero og dili gani ngano day magkuha kag bagong humid ID mo nang imo ayang iyahan na ng ID magkuha tag mag-affidavit of loss ta i-declare na lang nato ng loss di man niya ihatag bala siya unsa kay tulubago niya iya man tong sa og di niya makuha ang motor nga na-impound dito bahala siya di kaniya pwede pakasad-an no tungod kay kabangga ka besides no honestly speaking kung pananglitan og ikaw gyud sad-an atong pagkadumbol ni ikay gukdon ikay paninglan ug dili ka makabayad, ang tag-iya pwedeng masubsidiarily liable, no? Pwedeng siya gukdon dili ikaw, no?
kung dili ikaw ang makabayad. Of course, una ikaw, no, ikay pangitaon pero dili man, so muna. Ikaw pa to katapusang pangutana, tulo na ka buwan sukad nga nahitabo to ug hangtod karon wa pagyapon makuha ang motor. Matod pa sa akong amigo nga magkadugay tinuod magkadako ang bayranan sa paglukat nimo sa motor, tinuod ba? Ug pila di ay ang tubuan na. Di ko sure kay murag basta nanay fee a day 500 or 1,000 a day for impounding fee aside sa penalty nga walay registration, napagyud nay fee per day nga wa nimo malukat no ang kanang maong motor. Pero dili gyud ikaw ang angay manubag ana, Mike, like I said, ang katong tag-iya because dili man ikaw ang sad-an, ha? Okay? Kay sa registration, ug ikaw man gani ang sad-an sa pagkadumbol no sa motor nga ikay nag-drive, pwedeng ikaw no ang naay liability ana, pero wa man ta nakakitag imo ikaw bay sad-an or dili no, pero og katong pikas puy sad-an makagukod pug ka nga mabayran mo no kay siya may sad-an. Kung siya ay sad-an no katong bayi nga naka-enkwentro nimo sa sakyanan. So need na to ang police report para matan-aw nato based on the police investigation report kung kinsa gyud sad-an. Ingon ana gid pud na ka importante usahay sa honestly ako perehisgot nakasulay mangyud pug ko no nga nag-drive ko kay wala akong driver, wala snoy boy or ay akong gipapauli kay gamay naman lang kog lakaw ato, ako na lang ni drive kay usahay malipay pug ko mag-drive pod oy labaw nag Domingo ana unya pitin trafikas Hernan nay kani pong mga motor lagi pataka lag lusot left and right wa na to na bantayan no. So of course kay ako may dako nya motor sila. Wala na lang mi mutawag, miangkon man pug ko, ningon ko nga mauni, you know. So usahay pwede ra gyud na kung ingon ana mag-exchange lang mog numbers, pictura ninyo ang driver's license, kuha ka sa address, unya basta tarong kasabot ang imong kasturya, pero og medyo komplikado gyud, advisable gyud guys nga mukuha gyud ta og manawag tag pulis, makalagot lang gyud ang inana kay kaming way labot maangin kay traffic. Pero magtawag tag pulis maabot man pud na sila dayon unya picturean himo ag sketch unya maghusay dayon mo didto sa police station. Kung dili magkahusay moingon gyud ang pulis na agi na sa police report kinsa nga party ang at fault, party A ba or party B ang naisala. So mao nay basihan pod no sa pag-claim nato sa insurance, pagbayad in kaso wa gyud nagkasinabot mahimo ng ebidensya nga dokumento kung mo file tag kaso kanang mangingon ana. So, lisod gyud ni no, apil gyud na ang ilang ingon, di ba, mga sukindig paminaw, di ka driver o wa ka kasuway og mga ingon ana, pero mas may gyud unta no nga careful driving lang gyud ta. Road safety, avoid road rage, obey traffic rules, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.